Patay ang usa ka pulis human gituuhang gipusil sa mag-amahang sospek sa Isulan, Sultan Kudarat. Mga sospek nadakpan atol sa hot pursuit operation sa PNP. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gideklarang dead on arrival sa ospital kining 45 anyos nga pulis human gipusil matud pa sa duwa ka sospek sa Peneza Street, Barangay Calawag 2, Isulan, Sultan Kudarat bandang alas 2:15 sa kadlawon adlawng Martes. Giila ang biktima nga si Police Executive Master Sergeant Joffrey Angub kinsa na-assign sa Bagong Bayan Police Station sa maong probinsya. Matud sa kapulisan, naglakaw sa maong kalsada ang biktima kauban ang 44 anyos nga lalaking sospek nga usa ka negosyante diyang dunay nadungog nga mga buto-buto sa pusil. Taod-taod, miabot ang 25 anyos nga lalaking anak sa mong sospek o gipusil sa makadagang higayon si PEMS Angub. Daling misibat ang duha ka sospek sakay sa ilang color blue nga pickup truck. Sa gipahigayong hot pursuit operation sa mga kapulisan ug Barangay Intelligence Network, nadakpan ra ang mao mga sospek sa Pulumulok, South Cotabato pagkaudto sa susamang adlaw. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, kalagot gumikan sa wala pag sinabtanay matud pa ang motibo sa pagpamusil. Personal hatred, sir, due to misunderstanding. The part of our investigation, sir, is may nakuha na po kami mga statements ng mga witnesses natin. At the same time, may mga pieces of evidence naman. Ginaandam na sa kapulisan ang tukmang kasong ipasaka batok sa mga sospek kinsa anana sa kustodiya sa kapulisan. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha anong pahayag ang mga sospek lakip ang kabanay sa biktima. Nagpaabot ng sabog pahasubo ang PNP sa namatay nilang kabaro. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.